Yo, mga pinangga kong mga Bisaya, ilabi na sa ako ang mga kaigsuunang Sugbuanon. Karong adlaw napatas sa kuan, no? Napatas sa Talamban. Going ko sa West Cebu, sa lungsod sa Balamban, kay duaw na to. Napod ang future site sa ato ang Cebu Provincial Capital. So diya sa Kambuhawi, Balamban, mga igsoon. So karon biyahe sa ta, napamagos Talamban. See you later diya sa Busay, basin maka stopover ko. And then ngadto sa lungsod as Balamban. Kita-kits unya, mga igsoon. Vlogmate ani sa Balamban ani. Init is Balamban, no? Di ni one. So sakop pa ta sa kuano, naapa ni sa jurisdiction sa Cebu City, Barangay Tap-Tap, no? Barangay Tap-Tap. Oh. Stop over ko, palit ko lansones o ginanggang nga saging. Alright, so padayon na sa itong biyahe, boss. Thank you, boss, ha? Salamat. So muna ni Gaisano Town Center, Balamban. Town Center din nga na ni. And then doon na ilikoon rin mga igsoon. Ako pakita ninyo. Puto, ay kining doon ay ingon nga biro na 500 meters. Doon ay doon ay waiting shed nga blue. So ana ta sod mga igsoon aron nga makaabot ta dito sa Barangay Kambuhawi, kung diin ang future site sa Cebu Provincial Capital. Itukod, no? Diya itukod ang provincial capital pohon in the future. But karon atong duawon ang area mga igsoon, kay nakita na to sa social media nga ang site development ingon nga anaa sa 73 to 75% finished. So ang site lang na, ha, ang area lang di ingon ang Capitol building. So nano ta dire mga igsoon, so left turn na po ta dire dapitaw. Kani nga daan. Padong dito sa babaw. Tara. Kaning pasod sa site sa Cebu Provincial Capital dire sa Barangay Kambuhawi. Ilan na din ning gikuan ang daan dire, o tanawa ako ipakita ninyo. So possible nga ila kining i-develop ang daan pasod. So possible nga ila kining palapdan atong tanawon sa mga umaabot nga bulan o unsay mga developments dire. So sa pagkakaron kini, oh, di na ko bugtuon ang video, ha, aron nga makita ninyo. Kani wa mi uwan diri sa Balamban, kay kani ra mga yuta murag medyo pilit-pilit ra ba ni, basta kanang basa. Last time nga naa ako diri, pilit-pilit yun, hapit di ko ma-slide sa motor nako. But naara mga isono, ilan din giuna ang daan.
Kaya ako maning giduwa mga pipila ka bulan yang agi no. Kini diri mga igsoon, bukid pa ni. Tatanawa ka ron no. Akong 360 ha. Most probably mga igsoon, ang butaog makita ninyo murag dito makatubang ang Capitol Building sa Sugbo. Kay to ang mga to ang kuan, ang dagat. Gani dire mga igsoon, makita nimo ang West Cebu Industrial Park kanang Chunichi o Coastal Philippines. Tanawa. Wow! Piskuha dire. Siguro kung matamna na kini dire og mga kahoy, mga tanom nya do na nay Capitol Building, nindot ta siguro. Ato lang ni siyang isalig sa mga arkitek o engineer nga nagpaluyo ani. Pero nara dire ang ilahang kaning billboard, tarpaulin. So, lagi dito makatubang sa WCIP.
Kini mga igsoon, pagkanaog na ta. Makita ninyo ang poblasyon Balamban. Ang ilahang sentro, makita nimo. Kung gikan ka nga ni sa kuan, provincial capital site sa Kambuhawi, Balamban. Kini ding mga kilid aning bakilid mga igsoon kay ila ding gibutangan og kanang slow protection tanawa. Kini akong boot pasabot mga igsoon kaning mura og silbi nga slow protection. So siguro kini tibuok gyud siguro nga area butangan nila ginani slow protection. Jan Malang. Jan Malang. Ikaw boss? Kay Librado. Okay, shout out ng tanan sa nag trabaho diri sa future site sa ato ang Cebu Provincial Capital. I would like to make a special shout out to Mr. Junjun Quixote. Much love and respect, sir. From Gawens of Cebuano 123. Sa makanunayon mga igsoon, ako nagpabilin nga mapasalamaton kaninyong tanan. This is Gawens in Barangay Kambuhawi, Balamban. Amping kanunay og hinaot nga magpabilin kitang hapsay.